RMN Listen Win Anodan Basket Edition Yes, sa mga kasama, ito ang exact location dirita sa Purok 6, Barangay 10, A, Nigang Siyudad sa Davao. Libot suroy na punta, kauban nato si Radyo Mandurong Irin Lumusbog, alang sa pagatunol, aning panudan basket edition. Ma'am, kisa may pangalan nato, ma'am? Teresita Mancio. Pila may edad nato, ma'am Teresita? 62. Say 52 anyos mga kasama ato ang certified listeners sa DXTC Armin Davao. Before nato ituloy ni ato ang panudan, ang atong putahi mga kasama, panis siya, kiniritong isda nga bangus. Bunlis niya, nindutin niya, kumplito na isawsawan, ay kining limonsito, na kamatis, na luya, pipino, na limonsito, kumplito, tuyo, suka. Ato ang sawsawan ni Paris ang pinirito nga isdang bangos. Ma'am, mangutaan ako, before na ako itunol ng panudan, kinsa imong nailahan sa DXDC? Si Eredubot-butog si Dr. Usan si Okay, saway paglangan tungod kay imong number 1 ang DXDC dawata ma'am. Amo ang panudan gikan sa DXDC Armin Davao. Unsa may mensahe nato sa mga kasilinganan nimo sa inyong barangay ma'am? sila naminam yun kanunay. Kami kay naliguan nga lang yan nga kung anak at sulod, hindi kami tayo makasulit kung sulod-sulod. Okay, mga kasama mo to ato ang gitunol na dyan nato ang basket ha. Napulo dyan ni o kining panudan. Nala dyan kang Ma'am Teresita. Ato ang ilain na sab nga certified listeners ang natunulan gikan sa barangay 10 A, particular sa Purok 6 sa kauban gyapon nato si kasamang Dudong Irili Musmog. Ako ni si Radyo Mandon Pulayaw alang sa RMN Listen Win. Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition